Isa ang kapatagan sa mapanghambog nato diri sa Mindanao. Sagana ang lugar sa mga tanom ug mga gulay ug sa pagkanindot ug bugnaw nga klima. Makita usab nato ang Mount Apo sa maong area. Tara, laagon nato ang kapatagan diri sa Sitio Baras, Barangay Kapatagan, Digo City, Davao del Sur. Maayong buntag mga boss. Karon na po tayo bagong video. Destinasyon nato diri punta di ay nanukad sa Matina Playa, specifically diri sa may Shanghai o padulong taog diri na po sa Coastal Road kay mga tatagkapatagan. So time check 4:47 di ay sa buntag o usually ang biyahe padulong Digos kay 1 hour and 30 minutes. So wata kabalo ko pila ka oras na tabiyayon kay di man tayo na nakakusog magpadagan. Chill lang gud na ride good, diba? Tanaw-tanaw lang kung unsa ka amazing ang ato ang mother nature ba. Isa pa diri man ta mangagi sa Coastal Road, dako jud kay nigtabang jud kay paspas kita maabot, diba? Nindot kayo, mingaw pa kayo. O karon mangayo sa guidance sa to ang Ginoo, amahan, i-guide me sa mong biyahe karon o tanan riders pod unta hapsay lang ug walay may mong problema ang amo ang biyahe. O tagaan po namin nimog mga blessing ug salamat kayo sa mga adlaw ug grasya na imong ginahatag. Salamat kay Lord, salamat kayo sa tanan-tanan. Okay, so karon mga boss, sugod na ninyo no. Diri na ta ginabaybay na to ang Coastal Road pagawas na punta diri sa may Bagua Playa. Nya taw-taw na to rail na ta. So, update lang ta ha. So siguro mga estimate nako maabot ta dito halos 2 ka oras siguro ang biyahe. Kay manaka pa man ta pasulod pa. Alopad na po tag-drone dito. Alright. Lami kayong biyahe, bugnaw kayo. Siyempre kauban na po ako ang partner no, supportive kayo. Padulong na pod mo hayag. Ginihera jud unta ta nakalakaw pero nang limpyo patag motor kay grabeng ulan gabi basa kayo tong motor. Pero buna lang, at least karon hapsay ang panahon. Dayon tayo na nakainit ang biyahe karon. Na tayo mga nakita nga naga-jogging, naga-walking, naga-bike-bike. Habang kita nag-rides lang. Kailangan na dyan natin magpapayat ane. Paggawas na to diri sa Bagua Playa, mangita din na may shell sa unahan. Pagas na lang punta dayon kay 1 bar na lang ta. Hindi ta maabot dito. Mautdan ta. Mo ni isa sa pinakaganahan ako nga parte sa Coastal Road, mga boss oh. Nay murag park diri o ka sa maka-walking, maka-picnic. Grabe, nindot jud kayo ang kaninga project ni Tatay Digong. Convenient jud kay siya para sa mga taga South. Paspas na jud kayo na bawas-bawasan ang traffic gamay diya sa Matina. Oh, nindot kayo. Pero diri tatanaw kay lisod na.
na checkpoint dere kugihan kaya ato ang mga bayaning pulis. Salamat kay sa serbisyo mga sir. Karon pagawas na tao bago playa dere mawala na ta dere ngita sa tag Shell dere ngita sa tag gasolinahan. Okay. Magpatubil sa tanin nyo kay 1 bar na lang ta. Ordinary boss, good morning. Full tank lang. Only that ordinary. Joy. Fights. Fights, selamat. Tulugan na. Out naman siguro ka. Hapit na. Selamat ah. Mau. Okay. Full tank. Nakaw na ta, dili na ta magsugod. Medyo katulgo na nga to ang amigo no. Pero anak jud manginabuhi kay inahanap po damong trabaho pang gabi laban lang ta perme. Karon testingan na to chill lang gud na ride pero testingan na to nga maabot dito sayo-sayo para makapangapit ta dito. Okay. Wala nag-helmet. Huli. Nga naman ko di mag-helmet na ang helmet di mo na ingon tungod kay para di madakpan for safety purposes man para simbako maunsa ta at least atong ulo safe siya. Karon na nato sa Dacoville Villa Josefina murag nindot lagi diri ay pohon pero pag diriya ka nagpuyo banda dapat na-adyo kay service kay layo-layo na dyan siya sa downtown pero okay siya kay at least mingaw dili kay na nakasaba. Problema lang diri na area amoy dyan kay feeds. Kapit na mohayag. Nakanindot lang yung Davao no lagan yung Shell. Taon-taon makaagyan yung kagasolinahan rin apoy Felcris nako pod. Karon mga boss kay nanata diri sa Turil na jud ni siya morning St. Peter. Isa pod ni sa gusto nako eskwelahan tong high school.
Kaso layo na jud kay ni sa moa. Ya, kato na time medyo traffic po dato na time diri Pero enjoy mo po ko sa eskwelahan na mo dati. Nanata diri sa proper jud no sa kanang crossing jud sa Turil. Nabuksa ta diri Diri di ay daghan pagay chicharon baligya mga pasalubong kung mugawas mo og Davao or kanang pasulod mo siguro kanang makaon-kaon pod sa biyahe try na to mamalit diha pohon sa karon agi lang sa ta kay nagdali ta. Nya medyo hayag-hayag na jud gamay pero hapit na ta makagawa sa Davao. Dako mangugay ning Davao ba? Nakanindot. Karon na nata sa may checkpoint. Maraming salamat po. Nay reminders ayaw pataka og labay sa imong basura. O di ba? Ang mga uban diha ayaw jud mo patakag labay. Para dili kayo inana kahugaw ang atong lugar. Be responsible jud ta dapat sa atong mga basura. Another reminder mga boss, no helmet, no lingap. So mao nang giingon ganiha. Safety first jud ta dapat kay kung simbako mga unsa ta basig di tatabangan sa gobyerno sa Davao. Kay isa lang pud nato. Motor tawa ta nag helmet. Kay again, remind na punta mo dili lang na para sa dakop ang helmet, for safety purposes yun na siya. Para man na sa tuwa, di man na anak kabugat para suoto no. Ato na lang tumanon. Time check 5:14 na. Medyo upside jud ang atong biyahe karon. Salamat jud kayo. Nalata sa Davao del Sur. Welcome to Davao del Sur. San Miguel na jud ta mga boss. Nagkik truck grabe. Nindot na kayo diri bugnaw ang panahon, nagagpunuan. Morning nindot po yan. Ay, pagkanindot. Kalami na lang yung mamuyo dia Ma-amaze yun ta permi sa Mother Nature na to. Ang tawong disiplinado layo sa disgrasya. Gamita ang tulay kung mutabok sa kalsada. Ma-order siya dito sa sa Pikas. Ga-remind lang. Kay nagran kayo sa to siya ako aminado usahay. Gapataka radyo tagtabok. So delikado kayo. Labaw na kani open highway. Namutuman na lang dyan ta permi. Ay, kalami maligog dagat, ay. Dira, likod ana mga boss, kay dagat na. Dati maligo, matumi diri, maligo lang. Karon, swerte na lang maka-off sa trabaho.
Ay, kalami na dyan maglaglaag lang, oy. Ligo-ligo lang. Karon pabukid sa takaron. Mag-relax ata dito. So, diri sa left side nato mga boss, mao na ilahang ano, munisipyo, ilang palengke o terminal diri sa Santa Cruz. Tagandagan pong pwede buhaton og laagan biya diri. Lingaw po diri. Kay nakalaglaag pud mi diri dati. Ay pagkanindot sa atong ano, bundok, mga puno na igo adlaw. Medyo uyog lang dyan ang atong biyahe kaysa kalsada. Pero nindot man po din ng kalsada dere. Kapos sunod, dagan ta mag rides. Ano tayo mga kauban. Sige lang, sunod, agdahon ako kumangkod. Dapat to siya yung mga kaila. Try na itong invite itong mga amigo po. Welcome to Digos City. Ay, mga boss, naabot na dyan ang Digos. Time check, 5:42. So, oras po na itong gibiyahe para maabot dere. Pero kay sudlonon pa man ang ang atuan. So, medyo, ano pa yun ta? Medyo layo-layo pa tagamay. Dali po din na nakalayo, pero sama sa unggingon, sudlonon mangod. Pero lindot kaya mga ano nito, mga matanaw na to. Try na to mananghid mag-video dito, magpalupad o drone kung pwede. Unta sugtan ta. Kay nayuban area sa Mindanao nga bawal. Dagan niya sila reminders, nga mag-ingat sa magtabok. Dagan niya siguro gapatagag tabok. Nagsige na mag-remind ang gobyerno. Welcome to Digos City. So, unahan na kay proper na ang murag ng downtown nila. Dagan po biyag nindot laagan dere. Pero sa karon Riyasa ta mag-focus sa sa Kapatagan. Naaraman to dari banda ba? Adara. So, welcome to Barangay Kapatagan. Mga 26 kilometers. Layo-layo po. Pero laban lang. Dari daghan kay nindot nga mga makita dyan dari kanang makaingon ka nga ang Mother Nature, grabe ka nindot. O makita po dari ang Mount Apo di ay testingan atog dito video to ara mapay pagsulod na to nindot na kay tanawon. Amazing kayo, grabe ka nindot. Medyo taas-taas pa dyan ng biyahe. Time check 5:46. Pila kaya taka minuto bago makasaka dito.
Camp Sabros 20 kilometers. Adto na may Camp Sabros dati nindot jud biya dito apon. Dito ang nainindot nga view sa Mount Apo nga nakita nako. Pero ana sila na pa jud daw pinakagwapong view ana. So try na tong pangitaas na banda. Kita tagwapong nga spot. See mga boss, look at that. Amazing kaayo. Ay kalami na lang dyan mamuyo dari ay. Grabe na po kayo kabugnaw dyan. Siya, nagsandol lang siya oh. Camp Sabros. Ay, finally. Tara, uy. Mas agi may kulbaan ako eh. Kulbaan ako eh. Kami nung sipaan to. Ha? Amaw yung matumba man yung tato. Protected ka ron. Nanata sa Camp Sabros karon mga boss, ug sayang lang kay dili pa day pwede magpalupad og drone. Pero sige lang mangita ta og laing spot asa pwede makapalupad. O kani namin nakita na Ako Coffee, so mo atong adtuon kay gialaw man mi nila ganiya, nanangid naman mi. So tara, adtuon nato mga boss. Measured by what you receive, but the kindness you give, that's what I believe in every. Mga boss, muna lang tanin nyo permi sa gapnod sa kinabuhi. So kulang tanin nyo permi kung unsa may gihatag sa ito nga problema, isipan ninyo permi na ay solusyon jud na. Ato walang jud ng lihokon o atong atubangon. Ayaw mo kahadlok kung naay maingon ang laing tao sa inyo ha. Saligi inyong sarili, kaya ninyo na. Kaya na to ni. Sige mga boss, salamat kay sa inyong suporta. Safe ride sa tanan. Sunod na pod.